Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasad kaninyo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang Epipania sa Ginoo, ang pagpadayag sa natawo nga Mesiyas ngadto sa tanang kalibutan or sa tibuok kalibutan. Girepresentahan ang tibuok kalibutan sa gitawag natog tulo ka hari or mga maalamon nga tao o gigiyahan sila sa usa ka bituon, ang bituon sa kaalam nga Diosnon. Iampo nato nga atong katawhan labi ng atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan giyahan unta kanunay sa kaalam nga Diosnon dili sa kalibutanon lang nga kahakog. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit og slots para matabangan ang atong mga panginahanglan dinhi sa parokya o sa simbahan, hatagan unta sa Ginoo sa maayo nga kinabuhi labi na sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karon ng mayan, ang Diyos sugadain na naong sa iyuda. Ginoo Diyos langit lupain, Diyos sa amahan, makakagahom sa
magampo kita. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Esaias. Bangon, Jerusalem, og sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob, apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo, gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod dili kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo sa Medea ug sa Epa, ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halaw nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba
ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarses ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus, kun magsangpit siya. Og sa nag-antos, diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinagi sa iyang grasya, naghatag kanako nining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Mateo. Mayang ikaw, O Ginoo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem sa Yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumudoong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem og giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, og sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako og mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, og naguna kini kanila hangtod nga miabot kini sa og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga importanteng pagtulunan na makuha nato sa atong Ebanghelyo karon, apil na sa mga pagbasa, nga dili gid ta kakitag Ginoo, di gid nato siya makaplagan basta way kahayag. Dili gani kahayag ang atong gisunod, di gid ta kakitag Ginoo. Aka mo, mangita mo usa ka butang, unsa may una ninyong buhaton? Pagmong suga o pasigaong suga? Hinaya ninyong tingog ko yan. Nang mangita mo ba panahon sa gabi o diha ba sa inyong balay, ngita mo ngadto napasok ngadto sa lawom, saman pagmong suga o pasigaong suga? Kana ang dugayan nga motuban. Mao na si Herodes tungod kay galunang man siya sa sala, naa siya kangit-ngit. So kanang mga taong makasasala, naanas kangit-ngit, kay ang sala kangit-ngit man, di gina sila kakitag Ginoo. Muna kung gusto gani ka nga
makakita ka Ginoo sa imong kinabuhi, biyai usa ang kangit-ngit, ang sala. Lingya imong tupad, ing na ngit-ngit imong life. Ing na kuno ba? Ing na ngit-ngit. Kinsa dinhing mga asawaha nga pagmata ninyo karon, nakita ninyo ang Ginoo sa naong sa inyong bana, ta sa kamot. 1, 2, duha ra ka buok. Nganong di man kakita ang ubang asawa, kay naa may sala. Unsa mang salaa, ang ilang garbo, ang ilang kalagot sa ilang bana nga nagtumpi-tumpi na, ang ilang mga kahiubos, ang ilang mga frustrations, kay mga demanding man kaayo. Kinsang mga banaha dinhi nga karong adlaw pagkakita ninyo sa inyong asawa, nakaingon gyud mo, Lord, salamat nga imo kong gihatagan og nindot kaing gasa. Taas ang kamot. Naasay mga tulo ka buok ba na upat di ay. Sus, pobre hagid in town. Pulos gyud mga sad-an. Kinsa ninyo ang nakaingon nga pagsud gyud nako, Ginoo, salamat, mupalit na sad mirog slat. Taas ang kamot. Jute ra di ay makahinomdom og slat, no? Basta kita nako. Nindot on na ikakita ninyo nako ang musodes yung unahona dili, uy, Spaderciano, malingaw na sa taron ani magwali ni dili. Kana gid untang inikakita ninyo nako, ala mo palit ay kog slat, uy. Ana. Kamo sang maminaw nako sa online, uy, mo palit ay kog slat. Ana, no? Mga igsoon, kining bituon, pwede ni nato i-relate sa mga models. Di ba sa atong showbiz, naman tayo gitawag og starring or stars, naasay superstars, naasay mga megastars. Nya kani silang mga stars, mga starring sa salida o sa kinabuhi, mao ni kasagaran nga mo guide nato sa atong kinabuhi. Muna ko nang imo ganing star nga tao, imong idol, tawgon mo na ros mga modern nga termino social media, idol, kana ganing nagpa-colors buhok, mo color sa na imong buhok. Nya kung nangiskis siya kilay, kiskis mo nagkilay. Nya nagsige na silang premarital sex, uyab-uyab pa, magsapwang-sapwang dayon nga nakatupis adto sa beach. Ikasan mangita sa kag-uyab, nya magsapwang-sapwang sad mo ngadto. Unsay model ba? Nya kung ang atong modelo, balaan, makakita sa tagbalaan. Kung ang ato ganing modelo, makasalanan, ang mga sala sa dangatong makita. Ngilingay imong tupad. Nakinsaroy imong idol. Na ba? Una, kung mangita tag Ginoo, kita ba, mga Katoliko ba? Kung mangita tag Ginoo, gihatagan tag mga santos, mga models ni sila, gikan ni Mama Mary, Saint Joseph, mga apostoles, mga santos, mga kaila na to mga santos, sama ni Mother Teresa, Saint John Paul II, nakaabot naman taan kani Santiago, man takaabot ani, San Vicente, wa sa takaabot, San Roque, wa takaabot, si isa pa man. Karon hapit na masantos, Bishop Chupilo Kamomot, ako makikaabot ana, Saint John Paul II, kato kaabot kita adto. Unya, ang mga idols nato, mga santos, ug ang mga santoson og kinabuhi. Kanang mga buhi pa ba ng ilang kinabuhi, balaanon. Unya, kinsa man ang nindot gyud unta ang atong mga leaders. Leader sa nasod, leader sa simbahan, leader sa pamilya, leader sa mga organizations, o sa mga movements diha sa simbahan o sa katilingban. Sila ginaunta mo'y atong himuon nga idol.
kanindot unta ko ng ato mga leaders magdaag yun og kahayag, dili kangit-ngit. Sa ato rong mga leader sa atong nasod, kinsa may nagdaag kahayag aron ta makakita og kaayuhan og kalambuan sa atong nasod. Kaning administrasyong Marcos, Duterte o Dilawan. Tulo lang kabuk atong mensyonon. Kaya mao man ni sila yung mga gitawag nato mga idol nga mga partido dinhi sa atong nasod karon nga nag-ilog aning 2028 nga eleksyon. Kinsa man dinhi mga modelo, Marcos administration, Duterte administration o Dilawan Pinklawan administration. Kinsa kanila ang murag kung sundo nato posible gyud nga makakita gitag kaayuhan. Mao nay atong sundon, pero og ang ila ganing gipakita kangit-ngit, way kapaingnan, di ta mo sunod. Di ba? Asa man kapadong, mabangga lang ka, mahuog lang ka, mamatay ra ka. O sa may mga timailhan nga ang maong kahayag or maong tao maghatag natog maayong kinabuhi. Tanawa ha? Klaro asa padong, dili hanap, dili pamasin. Ang mga mga maalamong tao katong atong gitawag og tulo ka hari, klaro kaayo ang ilang padulngan. Niabot sila sa dito sa gingharian ni Herodes og iyang gipangutana asa mang dapita na tao ang hari sa Israel. Ang ilan na lang ang specific nga lugar, pero kibaw na sila nga mao na to ginghariana. Ang hari nga si Herodes naratol siya kay wa man sa kibaw. Unsa kibaw? Motong niingon na lang siya, pangitaan ninyo ha, kay klaro man gid ang inyong guide, nyag makit-an ninyo ing na lang sad niya ko. Pero ang iyagong tumong ato dili pagsimba, ang pagpatay mas bata nga bag-ong hari. So, tan-aw nato ng mga tao nga klaro ang ilang vision, mission sa kinabuhi. Unya unsa may mission, vision sa kinabuhi nga gihatag yun sa Ginoo nato nga ang tanang katawhan magkahiusan. Kanang mga tao bitaw, mga leaders nato nga mo promote yun og unity, dili disparity or division. Matud pa sa ikaduha natong pagbasa niingon si San Pablo, gitagaan ko aning maong misyon aron pagtudlo ninyo, pagtug-an ninyo sa tinago sa Dios. Ug unsa may tinago sa Dios? Unsa may gisulting San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa nga mao'y tinago sa Dios? Ang makatubag, malangit. Wa man mo naminaw. Ningon dire, ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, the gospel of Jesus, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios, mga bahin sila sa usa lamang kalawas. So ang tanan gid ang tao giisip gyud Ginoo nga kauban ta sa iyang lawas. Nya kinsa tong mga tawhana nga mag-promote niining maong kahiusa, maoy makakita Ginoo. Ngilingay mong tupad ing na wa kay gikalagutan karon. Ing na ba? Ing na wa kay gikalagutan. Nganong wa man mo nang lingi? Na lingi alang ba ing na wa na kay gikalagutan? Kay naa kay usa nga gikalagutan, naa kay usa or pipila nga imong i-reject, wala na. Wa na ka nag-promote sa ebanghelyo, di na sad kakakita Ginoo.
Muna si Santiago, sila San Pablo, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sa ilang paningkamot nga ma-promote ang unity na nga matay sila. Hasta sa Jesus, nagpakamatay para lang pag-promote sa Ebanghelyo. Kaya ang Ebanghelyo ramang gyud maka-unite nato. Dili man ang mga balaod sa yuta. Balaod na to sa yuta karon, maglalis ang ICC. Kinsa may sundon? Ang ICC o ang Amerika o ang Russia. Kaya ang ICC, ilang gi-isyuhag warrant of arrest ang leader sa Israel o ang leader sa Russia. Karon sad ang Russia mi order sad og warrant of arrest para sad sa mga judges sa ICC. Unya ang Amerika mi sanction sa ICC. Kinsa maroy masunod ani nila? Bungkag lampinig naman Ang atong Pilipinas ni cooperate sa ICC. Tuwa na priso si President Duterte. Sugod pa atong Marso last year, hapit na mo 1 year. Wagya po'y klarong hearing. Kinsa maroy balaod So dita mo base sa balaod sa tao kay mabungkag rata. Ang importante kanang balaod sa tao nga nahasubay sa Ebanghelyo nga nag-promote og kahiusa. Nga karon kinsa may nag-promote og kahiusang tinud-anay? Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte o administrasyon sa mga yellow og pink? Musugod na tarong pamalandong kay hapit na ra ba ang eleksyon? Sige mamugdoko diha. Moingon ra ba din mo pader? Ayaw, sige anang hisgot anang politika. Nahibaw ba mo? Nga bisan gani ang imong kumingking mapandol, mohonong ang imong tibok lawas. Sakto, dili. Nganong nihonong man ang tibok lawas, nga kumingking raman to'y napandol. Kay ang sakit sa kalingkingan, sakit sa buong katawan. Matod pas panultihon sa Tagalog makana sayo pa sa kaniya kung Tagalog. Unya ka ng politics. Usa man na kadako kaayong aspeto sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Nganong di man nato hisgutan og i-relate nato sa Ebanghelyo haron ang ato mga politicians o kitang mopili mahimo sa utang guided by the gospel, not guided by the errors and sinful thinking of this corrupt nga mga tao nga mipatay na natog daghan kayo labi na distong parokya, daghang nangamatay tungod anang ilang korupsyon. Muna ato gini siyang pamalandungan. Ang katapusang challenge nga ikaw karon nga ni Simba og naminaw aning maong wali, mahimo gid unta kang idol, mahimo unta kang star nga mudanag sa imong palibot. So kinsa dinhing mga parents nagikan karon mo commit na gyud, Father, ako gyung himuon akong kaugalingon na model ko sa akong mga anak. Tasang kamot. Andi mo isa mga yawanon nga ginikanan. Nganong di man mo isa kamong uban? Wa mo'y mga anak. Ang jutay ramang kaayo. Usbo na ko ha, kinsa ninyo ron atubangan sa Ginoo o ni Mama Mary nga, Pader, mahimo kong star kahayag sa akong pamilya. Ako ginang gamiton ang akong tanang abilidad. Gamiton ako para mahimo kong model sa akong mga anak. Tasa kamot. Wow, nidaghan na. Kinsa ninyo, maingon, Pader, mahimo jud kong model nga parishioner dinhi sa Compostela o model nga online parishioner. Taas sa kamot. Na jutay na kayo. Mao nay problema nato karon. Nya unsa may usas ti mailhan nga model ka nga parishioner? Kung sige kag palit og slot. Kay wa may laing makapayunite nato kanira man gyung slot.
ang dato og ang pobre, ang bata og ang tiguang masakiton og way sakit magkahiusa kita diha. Kay kung magsigi ta anang dunit-dunit, magsalig lang ta anang mga dato, luoy kayo ang mga gagmay. Mao nang wa kita dinhi, wa tay announce, sige lang mong palit og slot og karon ako mong i-update sa atong slot. Ang atong grace dako na taghalin. Niabot na og 162,903 ang atong halin. Napay 537,097 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,305 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, ang atong halin niabot nag 85,360, napay 14,640 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Mao ni ang atong gigamit ang PPSC kaning tanan nato mga developments dinhi, mga projects nga inyong nakita sulod o gawa sa simbahan. Mao ni atong gigamitan. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR niabot nag 27,223 ka slots, tag 100 pesos per slot. And this week magsugod na ta pagtrabaho mga balay. 45 na kabalay ang atong gibana-bana nga ma-covered aning maong mga slots. So pakpakan nato ang namalit og slots. Salamat kaayo. Naara ba say mga gipalit nga slot nga nasaag kay wa magsunod sa atong pamaagi? Unsaon man pagpalit og slots? Una, diha sa atong mga lamisas gawas o sa atong opisina, makapalit mo diha. Unya, pwede sad sa atong mga bank accounts nga niya karon sa atong screen, atong ipakita. Kana mo isunda ha? Nya, pwede sad sa atong mga GCash. Open pa ron ang among mga GCash, labi na ang akong GCash account. Ayaw gyud ihatag atong laing mga accounts nga wa aning atong screen. O pwede sad sa kwarta padala bisan asa aning mga ngan nga niya sa atong screen karon. Haron dili mo masaag. Mga igsoon, ang pagpalambo sa kinabuhi dili mahitabo kung daghan tag sala. Mao na kining atong selebrasyon sa Epipania naghagit sa ninato pagbiya gyud sa sala. Si Herodes simbolo sa sala. Sa dihang nakaplagana sa tulo ka hari ang Ginoo, mubalik unta sila ni Herodes apan pinaagig damgo giingnan sila, lakaw mo sa laing dalan. Motong ni uli sila agi na sa laing dalan. Pasabot wa na sila ni balik didto sa sala. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Ingna unsay imo rong biyaan. Ingna ba? Ingna unsa may imo rong biyaan. Kadtong mo desisyon nagbiya sa sala, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mianhi si Jesus sa kalibutan aron kabigon kitang tanan ngadto sa kabalaan sa kinabuhi. Sa atong mga kakulangan, masaligon kitang mudangop sa Ginoo ug moingon,
Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan padayon magkabig sa katawhan ngadto sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga naa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabos o ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tawo gikan sa silangan, magmanggihatagon itang muhalad sa ato mga gasa o mupaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga mahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga dautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio muhawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod sa langit ng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Langit non og mahigugmaong amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat, nga mao si Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang
magampo kita. Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, nag-una ka kanamo pinaagi sa langit nung kahayag, itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kahayag. Nya kun ato ning sundon magkahiusa gid ta. Unsaon pagsunod, mga ambisyon gid ta nga mahimo sadtang kahayag sa atong isig katao, labi na sa atong pamilya. Nya atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang atong mga pimag, ang atong mga barangay tanods, atong Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, atong parish personnel, sacristans, atong mga IT, SOCOM, ang atong mga lictors, salmista, o ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Danred and Mrs. Santas and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Usbo nako, padayon tagpamalit og slots karong 2026 sa atong upat ka buwan nga panagkuyog so far, or mga almost ibutang ta lang 5 months gikan atong August 5. Sa 5 months mao na ni ang atong naagi karon. This year 12 months gid ta hopefully magkuyog. So kung mo padayon mo palit og slots, ambot unsa kay ato makabot karong tuiga, no? Mura magwa mo madasig. 5 months gani, unsa nakag 12 months, no? Itaw ang ato karong unang trabahoonon ang atong bell tower, nya dayon adoration chapel, nya ang paghimo diha og CR. Nya next ana tingali either ang atong mortuary dito sa gawas, posible mo una atong trabahoon, nya dayon kaning atong mga lingkuranan atong ilisan. Nya humana na pwede na mo mga matay kay naanay mortuary, di ba? Naanay nindot nga lingkuranan, ini kuan ninyo dinhi, ini globong, nya nanay nindot nga bell tower para igbagting ini kamatay ninyo, di pwede na kay nastanan. Nya makahimo na tadag perpetual adoration, katong magpahalad yung mga kalag. So hinaut paunta. Nya padayon mo support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. YouTube ra maning atong platform o Facebook, wa ta nang Reels, TikTok, ako lang nang klarohon ha kay magsige ra man naging mabad. Padil magsige jud kog tan-aw sa imong TikTok nako. Wa man koy TikTok, man ko na mo gamit. Kanira YouTube, no? 282,000 na ni atong kaning subscribers, diha lang mo pagsunod. Pero mo tanaw sa mong TikTok Reels, okay ra na, pero hunahuna ang dili na ako. Nya dayon sa atong Facebook page, ang atong official kay ang kuan kaning Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao nay ato sad na Facebook page. Ug unsay pang post diha, official na. Pero adto mo sa laing mga channels, magbasig mailad mo dito. Ana sa mga buotan noon diha. Onya kaning duna di ay General Assembly karong Martes, pitsa 6 sa Enero, alas 7 sa gabi. Gihangyo nako ang tanang mga leaders sa organizations and ministries ug sa mga chapels, apil nas barangay nga mutambong ta nining atong Parish General Assembly kay mag-presentar mi ninyo sa atong annual plan for this year og naay uban sang mga agenda nga atong i-take up nga may kalabutan sa ato dinhing kinabuhi isip mga parokyano, ha? Karong Martes alas 7 sa gabi. Ang mutunga malangit, ang di mutunga bawo na mo asa mo padong. Hapit na matapos ang Christmas,
Next Sunday, last na lang ng Sunday, mubalik na tas ordinary time. Gimingaw ko sa kanta nga kasadya ning taknaa. Nya nangutana ko sa mga choir, pipila ka mga choir nganong di man mo mangantag kasadya, in siya discourage pa der kay tungod ingon ang Commission on Worship wa siya relevant sa pagkatao sa Ginoo. Ang lyrics ba way relevant sa pagkatao sa Ginoo, dili biblically founded. Kato ba tong dukdukos kutsara ba nana. Muna nga adtong niaging adlaw gahapon na ningkamot ko nga magbutang og bag-ong lyrics sa kasadya, mao gyapong tono nya nalay lyrics nga biblically connected na. O nya ganahan mong kanta. Una itong katahon karon akong nangi kondisyon daan ng choir. Magkasayop-sayop man gina, hasta ako magkasayop-sayop, pero tanawa lang niyo ang lyrics, no? Nya kantaha kay ang tono maoraman. Muna itong kantahon ron as final song. Manindog na ta. Na di ako ipahibalo for the last time ang atong kaning libre nga edukasyon, libre nga college education dito sa Balamban Extensive Skills and Technology. Kutob ni sa January 10 ang ilang pagpanawat. Doon na pa sila slots dito, mga 700 ni gibutang, ambot og okay pa ba? Katong interested nga mo eskwela college nga libre tanan, kontaka dayon ning maong contact number sa maong eskwelahan. Gi-manage ni panag-iya ni Brad Boy Mantuhak, ang atong main man nga ning panday gyud sa San Vicente Ferrer Parish nga simbahan dito sa Liloan nga ako na-assignan. Hangtod karon nagsige pa na siyang tabang nato dinhi ug ang iyang pamilya. So muna makasalig ta nga dili na budol. Tininuod gina. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.